Jesus came to save the sinners o to save sinners. Igsoon, miyanhi si Jesus Christ aron sa pagluwas sa mga makasasala. Ingon pa ang Matthew 1:21, you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Mga kaigsuunan ko diya sa Ginoo, kitang tanan makasasala. Walay bisan usa kanato na dili guilty sa sala. Guilty kita sa sala, mga kaigsuunan ko. Og ang sala, ingon pa dira, sin is more than bad behavior. Kini nga sala, labaw ba ni sa dili maayo nimong kinaiya? Labaw pa, basta kay sala. Anything na nahimo nato, na dili makapalipay sa Ginoo, gitawag ka na sa sala. And remember, natay ginatawag inheritance sin. Pag kasabot mo inheritance sin, sa Bisaya pa, sala nga napanunod. Asa man nato ni napanunod kining sala? Sa atong mga ginikanan. Itawag na siya og inheritance sin. For example, ikaw karon. For example, kining bata. Kini. Na siya sala. Sala nga napanunod sa iyang ginikanan. Pero dili bot pasabot na kung mubalik ang Ginoo impyerno siya, tungod kay dili pa man siya guilty. Tungod kay ang sala mahimo lamang ka, manubag ka lang sa sala kung doon na kay kabuot. Guilty na ka. Kanang kay balo na ka, nakasasala dahil ni o dili. Manay tawag inheritance sin. O kitang tanan naka-inherit kitaw sala. O sa diha nga nakasabot na ka, nahimo na kang hamtong, kabalo na ka mupili, unsay maayo, unsay dawtan, unsay dapat buhaton. Guilty na ka sa sala. Makabalo na ka unsay sala. O si Jesus miyanhi aron sa pagluwas kanimo igsuon. Sa kunang gikaingon, sin is more than a bad behavior. It is a condition of our hearts. Ha? Good works and religion cannot save us. Ano na ako nang ginabalik-balik every time na magwali ko sa namatyan. Ang maayong binuhatan o ang relihiyon dili makaluwas. Daghan nagtuo nga ang maayong binuhatan makaluwas. Igsuon, bisag isa pa ka milyon ka maayong binuhatan na imong himuon, as long as dili nimo ilhon si Jesucristo sa imong kinabuhi, walay bili ang imong isa ka milyon nga binuhatan. Kay kun ang imong binuhatan, maayong binuhatan, makaluwas na inimo, kanang katong pagpakatao ni Jesus Christ, wala to'y pulos. Dapat dili ta magsaulog og Christmas. Kay walay pulos ang iyang pagkatao, kay maluwas man ka sa imong maayong binuhatan. Unta, pag-ingon ni Jesus Christ o pag-ingon sa God the Father sa John 3:16, Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan o tungod ni ana gihangyo ko kamo nga maghimo kamo og maayong binuhatan. Pero wala di man inana ang pagkasulat sa Juan 3:16. Ang gisulat sa Juan 3:16 ingon dito kay gihigugma sa Dios ang kalibutan o tungod ni ana akong ihatag ang akong bugtong anak. Aron ang tanan nga muto kaniya dili mamatay kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kang kinsa ka makabaton o kinabuhing walay katapusan, pinaagi siyang bugtong anak. Kinsa man yang bugtong anak? Si Jesucristo, si Jesus Christ na yang gipadala. Wala kung ingon igsoon kung makaluwas kanimo ang maayong binuhatan, mahimong kawang ang kamatayon ni Jesucristo. Walay pulos ang iyang kamatayon o ang iyang pagkatao niining kalibutan na. Kay maluwas man ka sa imong maayong binuhatan. Ikaduha, dili makaluwas kanimo ang relihiyon. Basig niani ka diri sa New Hope, kay basin moingon ka, nagunahuna ka, magpasakop ko sa New Hope Christian Church kay para maluwas ko. Impyerno ka igsuon. Ha? Labi makakita ka sa akong mga sipyat sa kinabuhi. Moingon ka nga, atay di na ako pamembro da kay pangit ang batasan si pastor di ay. Ha, abi kog maluwas ko diha. Igsuon ang relihiyon, dili makaluwas. Bisan pag naay nagtudlo nga magpasakop ka sa ilang iglesia kay para maluwas ka. Pero dire, wala ko gatudlo nga ang New Hope makaluwas sa imo ha. Kay ang giila diri si Jesus Christ o si Jesus Christ lang ang makaluwas nimo. Dili ang New Hope. Pasag din ang uban kung ang ilang iglesia makaluwas. Pero ang Bible klaro nga nagtudlo, Juan 3:16,
kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mutukan niya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Juan 14:6 miingon, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Ang nagsulti ana, dili ako, si Jesus Christ. Oh. Kung ingon niya, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kang Jesus Christ. Nya moingon ka, moingon ang uban ng mga tao nga kining relihiyon na makapaluwas kanimo. Kining simbahana makapaluwas kanimo. Kung mutuo ka na igsoon, impyerno gyud ka. Kay basin unya, imbis nga ilhon nimo si Jesus Christ nga mo'y pinaka-ultimate nga savior, basig ilhon nimo ang simbahan nga makaluwas nimo. Si pastor makaluwas nimo, si minister makaluwas nimo, o kinsa man ang mga tarpulunaha nga tarpulanuha nga nag-angkon nga maluwas sila, impyerno kay igsoon. Si Jesus Christ lang gyud makaluwas kanimo. Jesus came to rescue us. Imagine nimo ang usa ka tawo nga nalunod diha sa dagat. Unsa may imong buhaton? Ang tawo nga nalunod diha sa dagat wala na nagkinahanglan og advice nimo. Kakita kag nalunod sa dagat. Kung ikaw malunod sa dagat, unsa may imuhang expectation sa tao nga makakita nimong malunod? Siyempre, ambakan ka o tabangan ka. Dili kay mingon nga. Nagkisi-kisi na ka na, kapakapa. Tabang. Mingon doon nakakita. Langoy brad, kanananag yung kamot. Okay, para di ka malumos. Nang ka nga, pangita pa ng kamot nga maka-alay kag dabling. Wala nagkinahanglan og advice ang tao nga nalunod, nalumos. Kundili kinahanglan niya rescue, mutabang nga kanya. Likewise, Jesus came to save us from spiritual death. Not just give suggestion. Wala miyani si Jesus Christ para i-suggest niya nga magbinuutan ka para maluwas ka, magsimba ka para maluwas ka. But niyani siya to rescue you, to save you from your spiritual death. Unsa man ang spiritual death? Pagka matay sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi, which is mao niya ang pasabot ang pagkapukan diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Basig moingon mo wala man na sa Bible, pastor. Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Ang gipadayag 20:15 nag-ingon, ang tanang kansangalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, itambok sa linaw na kalayo. So dunay impyerno igsoon. Dunay espirituhanong kamatayon. Manahangyong gid mo nako. Ha? Wala ko naghangyo nga para mahisakop ka diri para mahimo kang membro diri para maluwas ka. Kundili para mailhan nimo si Jesucristo. Kay si Kristo lang makaluwas nimo, wala na ilain pa.